Pila ba 17 lang kala sa ato paani may magkanta tag buloy kay nakadabis ko yun. Buloy ta buloy. Dili ang pagsabot natin. Buloy. Sa una ra pero kan. Lang niya. Suman. Pagsabot na ikaw daw si buloy. Ano ka ng buloy? Buloy. Sa balot ng Pinoy. Balot og Buloy. Paano lang? Laya. May mga sarili at Abnormal ka ba, no? Paano mo ba na ba? Bantay na, wala na sa upuan. Say mo, page! Ay, kabala ka! Ikalima pa na ako i-post. Open sa dili mo. Pero may internet ko niya. Nakita ito. Japan, the drunk PR. Utang ni mga. Kanan Ay, gikomot version by KR. Sana mo na. Hindi, gikomot version by Abad. Okay, nakatagan ako eh. Version, kumot. Unsa? Sa nga kanta. Version, kumot. Unsa to ba? Ang mga karan na kanta was like is so dali. Makaran daw. By the way, go. Ay na. I did it, man. Bang. Tagalog. Tuya. Tagan kita Tagalog. To all na si Tuya. Yung teenager na takaroon dili na tayang. To all na si Tuya. Tagalog ba? River Maya, Parokya. Ito na, River Maya ka na. River Maya. Dili. Bago yun. Sa